Mabungahong adlaw day mga kaigsuunan. Ganina naaday tay lakaw na water baptism. So nibiyahe na sad niya tong bao-bao mga igsuon, no? So this time nagtapok mi diri kay gipaabot na to atong ubang mga kauban. Nya nagpatubil ta. Syempre tubilan man gyud na kay layo-layo man tagbiyahe. Di jud hinon layo kayo. Sa diri ra ni sa atong lungsod sa Clarin, padulong mi sa Kaluwasan, Clarin, Bohol. Kay naa may mabugnaw nga tubig dito mga igsoon. Kanang natural ra siya ba, no? Nga murag gikan ni siya sa bukid nya ning kuandre ba. So bugnaw jud kay ni siya mao ni adto ta didto kay nindot didto kay free entrance, no? So again, water baptism day ni mga igsoon nga atong paghimuon karong adlaw. So mausan ni nga nabisita karong adlaw igsoon kay after ani na napoy service nga paghimuon, so medyo busy gid karong adlaw. So mao na ning biyahe mi, medyo layo-layo gamay, ming tungas mi og bukid-bukid sad siya. Unya na ay murag mga libaong atong unahan ani. So nindot kayong mga kakahuyan ani mga igsoon, green kay ba, nindot kayong surroundings, nindot kayong palibot. So kami ani nga time nag-awahi mi. So kanang nag-una nga tricycle igsoon na diha ang bautismohanan, ang ilahang ginikanan ning uban sad. So this time na abot na gid mi aning abot na mi sa barangay Kaluwasan. Dara akong XR mga igsoon gidala sa to ang youth para sakyan nila kay medyo dagandagan man sad ta. So mauna ni mga igsoon abot na ta sa Kaluwasan, Clarin, Bohol. Unya nagpahiluna na ang uban awahi. Actually kami ani igsoon awahi jud mi. Kay namalit pa man tawag sudan para nga naatay salusaluhan diri ba. Kay wala naman mi kalugar og luto gud. So mao ni tin-aw kayong tubig diri mga igsoon. Unya giplastar na nato ato ang mga baon para sa paniudto. Mao pa ni pag-abot namo sa akong asawa ug akong papa igsoon. So mao na ni plastada na tang tanan para maandam ba. So this time nagpaabot pa kita sa uban ani igsoon. Pahiluna ta nara sa babaw ang mga bautismohanan mga igsoon, kauban sa ilahang ginikanan nga malipayon usab. So diring taknaa nag-start na ta. And of course ato mo gyud ang ablihan kanunay sa usa ka pag-ampo. So this time nag-lead ko nila prayer para sa pagsugod mga igsoon. Kay after sad ani magkuan man ta mag-worship ta kadiyot para sa himuon nato mga igsoon nga water baptism. So kung anak dito perti na siyang excited kay mao ni yang paborito o man ni katagbawan. So nag-start na ta diri mga igsoon, nag-worship sad ta, nagdaig sad ta, nag-awit sad ta sa Ginoo kadiyot, no? To sang gi-welcome ang presence ni Lord ani nga time before ang water baptism igsoon. So nata diri nagdaig sa Ginoo nining mabugnaw nga dapit, bugnaw jud ning dapit. Ang tubig ani igsoon bugnaw kayo. So nahuman na ta og worship, awit sa Ginoo niya. Sugdan na nato ang water baptism. Naaman diri akong papa igsoon ang karaan na jud kay ni nga alagad sa Ginoo mga igsoon. Ang edad niya is mag 81 siya this year. So sa iyang pagpamastor more than 50 years ni siya. Grabe tinaning dugaya, nangaraan na nanggungis ni mao ni tikampo na ko sa una. So kay naman sa siya lang ako ang gipa-baptize nila igsoon. So kauban sa ato ang mga elders sa church, kung asawa. Ug after ani mao ni ilang gisinggit. We have decided to follow Jesus! Sumao to mga igsoon ng ilang gisinggit, we have decided to follow Jesus. So nakahukom na sila nga mosunod ni Kristo, and after that niudto na ta mga igsoon.
sa mga lamiang pagkaon nya nindot ikaon igsoon. Lahi siya kay ngano man naka ang imong tiil nasa tinaw nga tubig unya mabugnaw nga dapit nindot kay panahon igsoon. So enjoy me sa muang paniudto ani nga time kauban sa bag-o nga gibautismon. So nag-celebrate me sa kaayo sa Ginoo sa kadaugan nga nahitabo karong adlaw. So busog kay may mga igsoon, busog kay may uban sa presence ni Lord. Grabe, nindot ang pagkaon uban sa presensya sa Ginoo. Unya kani mao ni ang ginikanan sa mga gibautismuhan. So very supportive. And after that, ligo-ligo na ta diri mga igsoon sa bugnaw kayo. Na nagkurug-kurug ang uban ni bugnaw gini mga igsoon. Kani nga dapit sa Kaluwasan, Clarin, Bohol. So naami diri nangaligo igsoon. And mao na ni, successful kayo, malipayon ug nahuman ra ang tanan. Og dara nanguli na ta. So kami may pinakalas igsoon. Ato na ning gibacking atong bao-bao. Kita may kinalasan nga ming uli kay ato pa manggihinluan tong kinan-an ba. Kauban sa akong asawa. So atong gibacking atong pawikan aw bao-bao di ay. Nga paiter kay sa nasa lang yun ni maabot para sa kamayaan sa Ginoo. So indeed it's a fruitful day ug ang himaya akong ibalik sa Ginoo.